Hi mga ka-Twitcher, okay kayo? Magbubukbang tayo. Sabi saya pa, mukhaon ka kuan. Lambay. Oh, murag alimanga oh. Sa English pa crab. Sabi saya. Sabi saya pa. Kasag ay okay kayo. Na may bangan, may bangan. Lambay. Mga ano ta kay gutom na kayo mga ka-Twitcher. Mukbang tag lambay. Gutom kayo. Lambay sa buhok na. Dua ka buhok, lambay. Pakita na wag ipakita. Mo nang laki. Ah. Oh my God! Wow! Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Kadong yung tingkig. Tayo dulu, tayo dulu. Ay. Jara ayo, pagkakulong din. Oh. May sulod sa paa? Or sa sulod? Kamot lang. Kamot. May sila pa. Kami kayo eh. Okay kayo. Parat naman. You tripping, bro? You tripping? Hayop ka talaga! Ang Ito, ganda gano'n mong kasi na lalaki! eh. O parat. Ha? Ano, kasi na ba? Parat. Parat, parat. Parat na sinali mo. Sinali mo dagan ba? Lumaya. Magka-switchay oh. Diba? Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sana all. Hi. Hi, ngayon ta. Hello guys. Ngayon ta. Sana all. Hello guys. Tugok. Nana, ito pa Welcome to my vlog. Ayay. Makuan. Wala perfect. Oh. Ba. Natong shape oh. Say hi to shape or shape oh. Hi shape. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sana all. Hi shape. Kaya mo shape. Kung ba kayo? Sponsor by shape. Oh, pinirito. Ano, gaki? Ano? Wala ko talaga ba? Tambok nila niya, lagi. Buksan mo. Ablahin mo. Patubang. Dalawa. Dalit. Buksan mo. Nga, pag-abli oh. Ah. Oh my God! What? Gisabuan ni pagluto. Sa buwan pagluto. Dapat magluto di sa buwan. Salamat, Kip. Right. Speaker lagi ini.
Mm. Mm. Grabe lang kasi mo na dagat. Dagat. Kami kayo ni. Dagat, mga dagat. Ah, dahil chef na mo eh. Chef. Lenday, mahulog Lenday. Nyo. Ay, grabe siya. Ipatlong na. Enjoy. Jangan. Jangan. Ulog. Lako. Ada, ini ada gulung. Lako. Kamu guys. Dito siya guys. Trio. Iya kak. Bukan lupa. Ini ako. Lakyan mo ako. A good old rub. Yeah, boy, out, man. Nagkari ko. Ano magdikuan, wala magkanagi. Tarik ko na gobo. Muna. Bye-bye guys. Okay, saya lang kayo. Babus.